Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Fire station sa Lahug dinhi sa Sugbo imbestigahon human sa aligasyon nga wa dayon kini makaresponde sa alarma sa sunog niadtong Sabado sa gabii nga atbang raman unta ang fire station sa hitabuan sa sunog. Usa ka Larry Arsolon, usa sa mga survivors ang mibutyag sa Sun.Star Cebu nga dali kaayong mikatap ang kayo sa sitio Avocado, Barangay Lahug niadtong Sabado sa gabii tungod kay daw dugay nakaresponde ang mga bombero. Apan giklaro ni SFO1 Archie Custodio nga wa dayon sila mapahibaw sa sunog ug nahibaw-an na lang nila sa dihang usa ka kauban nila ang nakakita gikan sa bintana nga niulbo na ang kayo. Gipasabot ni Custodio nga may responde sila sa sunog apan wala dayon nila magamit ang ilang fire truck tungod kay kinahanglan pang painiton ang makina niini aron maandar o aron maandam ang air breaker. Ang gubaon nga fire truck ug kakuwang ug kahagip-ot sab sa agianan maoy daw usa sa mga kalisdanan nga nasinati sa mga bombero ni adtong Sabado. Ang sunog miug daw sa 81 ka mga balay ug miabot sa 735 ka mga tawo ang nawad-ag panimalay. Davao City Mayor Rodrigo Duterte buot buhion ang death penalty kung siya mahimong presidente sa nasud. Matod sa mayor kagahapon sa iyang programa nga gikan sa masa para sa masa nga iyang manduan ang Kongreso nga buhion ang death penalty sa nasud ug kumbensihon kini niya nga mohimo og criminal civil courts aron mapadali ang pagtaral sa mga kaso. Sigon ni Duterte nga di siya daw magduha-duha nga patumbahon ang kriminalidad ug drugas sudlang sa tulo ngadto sa unom ka buwan gikan sa iyang paglingkod sa pagka-presidente. Ang death penalty opisyal nga ginadili sa panahon nga presidente pa si Gloria Macapagal Arroyo ni adtong 2006. Kampo ni Senador Grace Po mihangyo sa Supreme Court nga hunungon ang desisyon sa COMELEC nga tangtangon siya sa listahan sa balota alang sa 2016 elections. Matod sa legal counsel ni Po nga si George Garcia nga misangat sila og petisyon kaganinang buntag ngadto sa korte aron mangayo sila og dinali ang pag-issue og temporary restraining order batok sa desisyon sa COMELEC. Nangayo usab ang kampo ni Po sa pag-issue sa korte og status quo anti-order batok sa ruling sa COMELEC aron maapil gihapon ang ngalan sa senadora sa balota sa piniliay sa sunod tuig. Kahinumdumang gidiskwalipika sa COMELEC and Bank ang Certificate of Candidacy alang sa pagka-presidente ni Po tungod sa mga isyong giatubang niini kabahin sa iyang citizenship ug residency. Apan sigon sa senadora nga gisumiter sa mga abogado ang tanang ebidensya nga magpamatuod nga siya usa ka natural-born Filipino ug nakapuyo dinhi sa Pilipinas ug di muminos na po katuig. Malaumon siya nga protektahan sa Korte Suprema ang mga katungod sa mga sama niya nga usa ka kinit-an aron mo serbisyo sa publiko. Davao Occidental giigo og magnitude 4.8 nga linog kaganinang buntag matod sa PHIVOLCS. Sa latest bulletin sa ahensya, ang linog miigo kaganinang alas 6:17 sa buntag ug ang epicenter niini anaa sa 131 km southeast sa lungsod sa Sarangani. Gisundan ang maong linog ug laing pagtayog mga alas 9:30 sa buntag didto sa lungsod sa Don Marcelino. Matod sa PHIVOLCS nga tectonic ang gigikanan sa mga linog ug wala rasay natalang danyos ug walay gilaumang mga aftershocks. O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Salidang Star Wars The Force Awakens mikab-ot sa ilang billion-dollar mark kagahapon ug mikita og $1 billion sudlang sa 12 ka adlaw. Naunhan sa Force Awakens ang Jurassic World nga mikita sab og bilyones sudlang sa 13 ka adlaw ni adtong Hunyo ning tuiga. Mato ni box office analyst Paul Dergarabedian sa Rantrack nga mind-blowing ang nahitabong kita sa Star Wars sudlang sa 12 ka adlaw bisan pa man nga wala pa kini officially nga gipakita didto sa China, ang second biggest movie market sa tibuok kalibutan. Misunod sa Star Wars ang comedy movie nga Daddy's Home ug milanding sa ikatulong luna ang Salidang Joy nga gibidahan sa sikat nga aktres nga si Jennifer Lawrence. Misunod sab ang Concussion, The Big Short, Point Break ug pinakaminos og kita ang The Hateful Eight. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po niyo sa Twitter @SunStarShowbiz. O ganyan ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, upat kaadlaw na lang og 2016 na. Dini natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter @Sunstar Online o sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!